Praise God, maayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. Hallelujah. O karong gabi na mga igsoon mo na pud ni ang panahon alang kanato nga kita makakaton magtuon sa pulong sa atong buhi nga Dios. O before ta magtuon ato na ta sa atong church declaration. Okay? Sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen o Amen. Praise God. Hallelujah. Tuihin na niyo church, kana nga deklarasyon tungod kay dako kay nakahimuan sa itong mga kinabuhi as Christians nga naapan nining kalibutan na nga nagpuyo, nagpaabot sa pagbalik sa itong buhi nga Dios. Amen. O kita magalangan mga igsoon ato ta sa atong foundation text nga atong pagkatun-an karon, atong pagkakuhaon diha sa Job chapter 32 verse 8 to 9. Ang pulong sa Dios nagaingon, apan ang tinuod, ang espiritu sa makagagahom nga Dios nga naa sa tao mao ang nagahatag kaniya sa panabot. Ang pagkatigulang dili garantiya nga ang usa ka tawo maalamon og nahibalo kung unsay gusto. Magampo ta sa pulong. Amahan na mga langit nun, mapasalamaton kami niining matahom mga kagabion. Salamat sa kahigayunan nga gihatag gani kanamo. Kahigayunan nga kami makakaton ug magtuon na sa imong pulong ug salamat Holy Spirit sa imong pagpadayag sa among taliwala karong gabi una kung unsa ang mga tinaguang butang nga gusto nimong mahibaluan makatunan sa mga katawhan nining kagabion. Kining tanan ang ginasalig diha kanimo tungod kay among ginaila sa mga kinabuhing akong wala ka, wala gid mi mahimo. Dalaygon ka sa walay katapusan, in Jesus mighty name we pray. Amen o Amen. Praise God. Karong gabi una mga igsoon, atong tun-an ang pulong sa Dios o ang ato ang tema mo ning ginaingon nga ang susi sa pagkat-on hangtod sa pagbalik ni Kristo. Hallelujah. Diri sa kalibutan mga igsoon, nagpuyo ning kalibutan na nga gikan sa tong pagkabata, naga taas-taas, pataas ang atong kahibalo mahitungod sa dagan sa kinabuhi, nagataas atong kahibalo mahitungod sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios o nagataas atong kahibalo sa mahitungod sa grasya ug sa gugma sa atong buhi nga Dios. O dili na to maiwasan nga diri sa kalibutan daghan kaayo og mga pamaagi nga usahay sa dili ta makasabot na mga pamaagi nga maayo, mga pamaagi nga dili maayo. Munang karong gabi una gusto sa Ginoo nga ipaabot sa atoa or ipakita sa atoa kung unsa siya nga Dios o gusto niya nga makakaton ta o mutaas pa, mas daghan pa tag makatunan mahitungod sa pulong sa tong buhi nga Dios. O karong gabi una ato kining tun-an o ako i-share sa inyo ha king upat ka prinsipyo sa pagtuon o pagkat-on kini nga mga susi aron mahibal-an nato mulalom pa ang atong pag-alagad, mulalom pa ang atong relasyon, mulalom pa ang atong paghibalo mahitungod sa kinabuhi ning kalibutan na ug mahitungod sa grasya sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Ang unang prinsipyo mga igsoon sa atong pagkat-on, unang susi sa atong pagkat-on o pahibalo sa mga butang niining kalibutan na o sa atong espirituhan nga kinabuhi. Kung imong tan-awon, dili parehas ang gigikanan. Managlahi ang gigikanan o panahon. Kung yung kag managlahi ang imong gigikanan sa imong nahibal-an, kaniadto sa samtang bata pa ka, ang imong mama, ang imong mga ginikanan mo'y unang nagtudlo sa imuha nga magkinabuhi nga maayo, magkinabuhi matarong hangtod niabot ang panahon sa dagan sa panahon ning eskwela na ka aron sa makakaton ka og mas daghan pa mga butang. O nagkalahi-lahi ang panahon ana sama sa
imong personal conversation or kanang pagpakig-istorya nimo sa uban. Mao po na isa sa pamaagi nga ikaw magkakat-on, mo na isa ka pamaagi nga ikaw mutubo ingon nga tao, ingon nga lumulupyo nining kalibutan na, o pinagi usab sa imong pagpakig-istorya sa mga tao nga taas pug kahibalo mahitungod sa pulong sa Dios, diha ka makakat-on sa kung unsa mo palalom pa ang imong panghunahuna, mo palalom pa ang imong pagsabot mahitungod sa pulong sa atong buhi nga Dios igsoon. Amen. O kining maong butang ato usab makita sa diha sa mga libro, daghan kay makatunan sa diha nga magsigi ka og basa, magtuon sa mga libro gikan pa sa elementary hangtod nag-college ka, o hangtod nga nakabasa ka sa Biblia, daghang mga libro imong nabasa, daghan kag makatunan niya ng mga igsoon. Mo na usa sa mga pamaagi nga o mga prinsipyo diha sa pagkat-on o paghibalo mahitungod sa mga butang ning kalibutan na kining eskwelahan. Atong giingon sa inyo kaganina nga samtang bata pa gina 30 o pag-abot sa panahon ni adto ta sa eskwelahan, mga educational videos, mga labi na sa social media karon, kusog kayo mo nang as Christian kita nga mga anak sa Ginoo, ikaw nga namati karon na kung naa kay pamilya, naa kay anak, maayo sab sa ilaha nga ang imong mga anak patan-awon mo ka ng mga educational videos, mga pagtulunan mahitungod sa pulong sa Ginoo, mga pagtulunan about disiplina, mga pagtulunan about kaayuhan sa imong pamilya, mga pagtulunan about negosyo, mga anak ang mga butang mga igsoon. O kaning imong pagpaminaw sa imong mga kaistorya, pagpaminaw sa mga nagawali, pagpaminaw sa imong mga kalululuhan, kay matud pa nila ang atong mga lulo daghan tungod sa daghan lang experience, daghan na sila maambag sa imuha, ma-share sa imuha base sa ilahang na nasinatian sa kinabuhi, naagian sa kinabuhi mga igsoon. Muna ang imong pagpaminaw usas panas pamaagi nga makakat-on ka og mga butang nga gusto sa Ginoo ato sa mahibalaan. As nagpuyutan ning kalibutan na ingon nga normal nga tao, dili gyud na siya ikalimot sa ato ang mukat-on ta, dili ikalimot sa imuha nga mutubo ta diha sa atong kinabuhi, ingon nga normal nga tao ning kalibutan ng mga igsoon. Ay karong prinsipyo sa pagtuon aron kita ka makakat-on mo ning ginatawag og sa imong kinabuhi magbuhat ka og luna, or ikaw mismo ang nagapangita og pamaagi nga makabuhat ka og pinasahi nga mga butang, or naga-experience ka sa mga butang nga gusto nimo ba nga naa kay maabutan o kanang imong ginatawag nga panahon nga gigikanan, imo siyang bantayan, imo siyang tubuson na ay mga panahon sa atong kinabuhi nga ilabi na karon nga paspas kay ang social media, nakapokus na lang sa social media, usay makalimot na ta sa pagbasa sa Biblia, pagbasa sa mga libro nga makahatag sa ato kaayuhan sa atong hunahuna o sa atong kinabuhi, kung sa atong angay buhaton o angay natong sundon muna. At ingon ang pulong sa Ginoo nga ato na siya tubuson, ato na siyang hatagan og pagtagad, kay sayang ang mga panahon sa atong kinabuhi nga dili nato mahatagan og pansin. Labi na kini mga problema sa kalibutan karon og kanang sa church gusto ta magpalambo, hatagan tog panahon ang mga nakita nato nga mga problema tungod kay igsoon as a family makita nato ang problema kung nakapokus ka sa imong pamilya. Pero kung wala ka nakapokus sa imong pamilya, dili kay ka makakita sa mga problema, di ka kay makakita sa problema sa imong pamilya kung trabaho lang imong ginahuna-huna, wala ka naghuna-huna sa imong pamilya, dili nimo mapansin nga naa na day akong problema ang imuhang pamilya. Pero sa diha nga imong hatagag panahon, ang imuhang dili nimo sayangan ang panahon nga gihatag sa Ginoo sa tua aron sa pagkat-on, aron sa paghuna-huna, pagbalanse sa kung unsa ang magakahitabo sa atong pamilya o sa pamilya sa New Covenant, sa pamilya sa church. Makita nato igsoon nga mas dali ang pagkat-on nato ingon mga Kristohanon. Hallelujah.
kining mga nangagi na to o ang usa ka butang usab nga gusto usab ipaabot sa Ginoo sa tuwa igsoon kining aron ta mo dali sa pagkat-on sa pagtubo ingon nga mga Kristohanon, ingon nga mga anak sa Ginoo, mga piniling katawhan sa Ginoo, gakso nato ang batasan sa usa ka magtutuon. Butangan nato og importansya kining pagtuon aron kita makakat-on og mas taas pa, mas mulalom pa ang atong ang relasyon nato sa Ginoo, mas mulalom pa ang atong kahibalo mahitungod sa kinabuhi ning kalibutan ug mahitungod sa grasya sa atong buhi nga Dios. Unsa man ang unsa di ang batasan sa usa ka magtutuon igsoon? Kung ang usa ka tawo nagatuon sa kinabuhi ning kalibutan na nagapangandoy siya nga ay mga bag-o nga maubot sa iyang kinabuhi, mga bag-o nga revelasyon, mga pagpadayag aron mahibal-an po gid niya kung unsa pa gyud ang makapamaayo sa kinabuhi sa katao. Ingon sa mga Kristohanon, ikaw gusto sab sa Ginoo nga himuon nimong batasan ang pagtuon sa pulong sa Dios. Dili lang kay makaingon ka ba nga sama sa ginaingon sa uban diha nga atong kinabuhi, trabaho, kaon, simbahan, palingki, trabaho, kaon, balay. Kun dili igsoon, naapoy panahon ihatag po na to, tagaan po na to panahon ang pagtuon sa kinabuhi kung unsa ang makaayo sa tua, makaayo sa pamilya ug ang pagtuon mahitungod sa gugma sa Dios sa tua, pagtuon sa grasya sa Ginoo ug kanang mupalalom pagka sa imong pagkat-on mahitungod sa pulong sa Dios kaysa diha nga mupalalom ka diha sa imong relasyon sa Ginoo. Diha nimo makita kung unsa ka maayo ang Dios ug moabot sa imong kinabuhi nga ikaw mahimo kang kanang musalig sa pulong sa Ginoo tungod kay diha sa pulong sa Ginoo igsoon na diha ang mga butang nga atong ginakinahanglan. Amen. Praise God. Nganong gusto sa Ginoo nga ato kining tun-an? Nganong gusto sa Ginoo nga ipaabot sa tuang sa tuang karon gabi una? Tungod kay gusto sa Ginoo igsoon nga motubo ka sa imong pag-alagad. Gusto sa Ginoo nga dili ka magpabiling bata, dili gusto sa Ginoo magpabiling ka sa unang ang-ang. Kun dili gusto sa Ginoo nga musaka ka sa ikaduhang ang-ang, sa katulo, ikaupat, ikalima hangtod sa panahon nga mobalik si Kristo ug kana bitaw sa mga trials nga moabot sa tong kinabuhi igsoon, dili ka mabalaka, dili ka murabag mawad-ag paglaom tungod kay lalom na kay imong relasyon sa Ginoo, lalom na kay imong nahibaluan mahitungod sa pulong sa atong buhi nga Dios. Munang diri sa Biblia igsoon, ang pulong sa Ginoo nagaingon siya nga usa sa atong mga susi nga mupalalom ta og masabtan pa nato ang pagkamaayo sa Ginoo is atong kuptan ang matuod o ang tinuod nga pagtulun-an nga mao ang ebanghelyo sa grasya sa Dios. Ingon ang dito 1:9. Iyon siya diha ang pulong sa Dios. Siya kinahanglan nga kuptan niya pag-ayo ang matuod nga pagtulun-an. Nganong gusto sa Ginoo nga atong kuptan ang matuod nga pagtulun-an? Nganong gusto sa Ginoo nga hawiran nato ang tinuod nga pagtulun-an nga ginawali nato karon igsoon, ginawali sa mga Kristohanon nga andira sa grasya. Kaysa walay sa tinuod ng igsoon ang mga tao nga nakasabot sa grasya sa Dios mao kana ang tinuod nga pagtulun-an nga gusto ipakaylap sa Dios sa tibuok kalibutan igsoon ang pagtulun-an mahitungod sa grasya sa atong buhi nga Dios. Nganong gusto sa Ginoo nga atong kuptan aron makadasig siya sa uban pinaagi niini ug makabadlong siya sa mga nagasupak niini. Sa diha igsoon nakabalo kas kamaturan niya imong ginahawiran, imong ginakuptan ug wala nimo ginabuhian. Bisan unsay mahitabo, isa ka sa gamiton sa Ginoo nga mudasig ngadto sa uban. Isa ka nga gamiton sa Ginoo nga mubadlong ngadto sa uban sa mga tao nga nagasupak mahitungod sa kamatuoran. Kaysa diha kung lalom na ang imong pagsabot, lalom na ang imong relasyon, lalom na og daghan na kay kag nakatunan mahitungod sa pulong sa Ginoo. Even kanang experience sa imong kinabuhi sa matag adlaw-adlaw nimo igsoon, kung dinhi sa kalibutan ibutan nato sa literal, kung maayo ka mo handle sa imong negosyo, maayo ka mo handle sa imong pamilya,
makasuggest ka, makahatag kag idea sa mga tao usab nga kinahanglan sa imong idea. Kung diha pud sa espirituhanon nga bahin igsoon, sa dihang imong gihuptan ang pulong sa Ginoo, imong gihuptan ang maayong pagtulunan, ikaw usa sa gamiton sa Ginoo nga kining imong makaigsuonan nga nagkakaluyas pag-alagad, makadasig ka kanila pinaagi sa pulong sa Ginoo, makadasig ka, makahatag ka og encouragement sa ilahang kinabuhi. Tungod kay diri sa kalibutan igsuon, kinahanglan usab ingon nga taon ni kalibutan na kinahanglan usab kita og mo encourage sa ato tungod kay usahay sa taom, usay atong ginapamati sa ato ang flesh, ato ang kaugalingon, usay din nato mabati ang tingog sa Ginoo, ang paghikap sa Ginoo, tungod labi na kung moagi nagproblema ang tao, moagi nagkabalaka ang tao, munang usahay ma-comfort ang tao kung nausay tao nga mudasig sa iya. Muna sa panahon nga ingon ana igsoon, isa ka nga gamiton sa Ginoo sa diha nga imong tuktan ang matuod nga pagtulunan. Amen. Praise God. Diha sa pagtuon igsoon, kinahanglan nato nga adunay mutudlo. Kinahanglan sa atoa kung sa mga bata, kinahanglan na imutudlo sa ilaha. Kay kung ang bata walay mutudlo sa ilaha, usahay di sila kabalo unsay buhaton. Di sila kabalo kung unsay sunod buhaton. As Christian usab mga igsoon, ingon nga mga anak sa Ginoo, kinahanglan usab nga naay mutudlo. Kinahanglan naay mugiya sa imuha, mubadlong sa imuha aron kita makakaton. Kay kung imong tan-awon ang Matthew 28:20, ang pulong sa Dios nagaingon ayun siya, tudluin ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Unsa bay ginasugo sa Ginoo? Higugmaa ang imong ang Dios, tibok mo sing-kasing kalag ug espiritu, o higugma ang imong sikataw sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kasi ginaingon sa Ginoo, pasayloa sila tungod kay ikaw gipasaylo sa Ginoo. Ito sa gingon sa Ginoo, tabangi ang imong igsuon nga kinahanglan kay kitabangan ka sa Dios. Usay daghan mga ginaingon ang Dios. Unsa? Tudloi sila sa pagtuman sa tanang nga gisugo. Kung adunay pagtudlo igsuon, kung adunay paggiya sa mga pastor, sa mga kaigsuonan nga lalom na sa pag-alagad o kanang taas nagnahibaluan mahitungod sa pulong sa Dios o kanang taas nag-experience kung unsa ka maayo ang Ginoo nga inyong gialagaran na atong gialagaran nga Dios siya nga motabang ug dili mo pasagad. Diha nimo makita igsuon nga makatudlo ka o makita sa uban ang imong kinabuhi kung unsa imong ginatudlo tungod kay ikaw mismo ang naka-experience dinhi. Siya hinumdumi ninyo nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa atong pagpanudlo igsoon, paras kanamo before nagsugod ang New Covenant in Christ, kini si pastor ni usa sa gigamit sa Ginoo nga mo share mahitungod sa ebanghelyo sa grasya. And then kami sa una kay gusto man gyud mi og kanang buluhaton gyud sa Ginoo, bisan asa mi moadto mo tugtog, mo kanta, bisan asa nga simbahan sa dati nga church namo nagaadto mi, mo volunteer mi nga mutugtog dito, mo kanta dito, tungod kay gusto na mo nga mo palalom pa, mo mas daghan pa mig masabtan ug ang mo relasyon sa Ginoo mo guot pa mo grabe pa ang mo relasyon sa Ginoo. Ug tungod ato among nakita nga maayo kaayo ang pagtudlo ni pastor ni mahitungod sa grasya sa grasya sa atong buhi nga Dios nga mo si Kristo, iyang ginapasabot kung unsa ang tinuod nga ebanghelyo ug diha sa iyang pag-share sa iyang pagtudlo nga ni kanamo, nasabtan namo kung unsa ka maayo ang Ginoo, nasabtan namo kung unsa ka mahigugmaon atong buhi nga Dios, nasabtan namo nga asa atong panahon karon dili na ta ilalom sa balaod kun dili ilalom na ta sa grasya sa Dios. Nasabtan namo nga aduna na may paglaom, adunay kasiguruhan ang among kinabuhi tungod na sa pamaagi sa Dios nga gigamit niya si pastor ni nga motudlo sa matuod nga ebanghelyo. Ug tungod kay ihaning ginahuwiran nga ug ako usab ning ginahuwiran nga ang Dios uban kanato hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pinagi sa pagpanudlo igsoon, diha ta makakaton o diha ta makadasig ngadto sa uban. O pinaagi sa pagtudlo igsoon, magamit nato
o diha ta makamata kung unsa ang insakto, diha ta magkaroon og paglaom o kasiguruhan sa atong kinabuhi igsoon pinaagi sa mga pagtudlo. Ingon nga mga Kristohanon, naa ning kalibutan na usas sa susi nga angay natong buhaton igsoon ngadto sa atong mga isig ka Kristohanon aron kita motubo og mas mulabaw pa ang atong pagkat-on ug mugamot ang kinabuhi diha sa gugma sa atong buhi nga Dios is mag-inampo ay ta. Iampo na to sa Ginoo nga magkahiusa ang atong katuyuan alang sa pagpalambo sa pamilya, alang sa kaayuhan sa ebanghelyo, sa pagpakaylab sa ebanghelyo, alang sa gugma sa matag usa nga mugamot diha sa atong buhi nga Dios. Mag-inampo ay ta ingon nga mga magtutuo aron makakat-on ta ug mugamot diha sa gugma sa Dios. Ang Episo 3:17 hangtod sa 19 nagaingon. Yan siya, aron si Kristo magpuyo sa inyong kasing-kasing tungod sa inyong pagtuo. Giampo ko usab nga mugamot kamo ug mulig-on sa gugma sa Dios. Kung imong tan-awon diri sa Apostol Pablo dito sa Episo, nagaampo siya, ginaampo niya ang iyang mga isig ka Kristohanon o iyang og sa ato pa diri iyang mga sumusunod sa kung unsa ang kamatuoran nga iyang ginatudlo, iyang ginaampo nga mugamot ug mulig-on pa ang ilang kinabuhi diha sa gugma sa atong buhi nga Dios ug ang ilang pagtuo mudako pa ug mulabaw pa. Nga naman aron nga kamo ug uban pa nga mga katauhan sa Dios makasabot kung unsa kadako ang gugma ni Kristo kanato. Ginaampo ni Apostol Pablo ang iyang mga kaigsuonan. Muna sa atong kinabuhi karon igsoon ingon ng mga magtotoo, mag-inom po ay ta. Usa ka butang nga usahay makalimtan sa mga Kristohanon is ang pag-ampo sa iyang mga isig ka Kristohanon. Muna kung imong tan-awon diri sa Apostol Pablo, iyang ginadasik ang matag usa nga mag-inampo ay magtinabangay nga makasabot kita kung unsa kadako ang gugma ni Kristo kanato. Nga atong iampo sa Ginoo nga kining mga katawhan nga nagapaminaw sa pulong sa Dios makasabot sila kung unsa kadako ang gugma ni Kristo nganhi kanato. Amen. Praise God. And siya, hinaot pa nga masayran ninyo ang iyang gugma. Nga naman, kung imong masayran, mapalalum pa ka diha sa pagkaton sa pagtuon, may tungod sa gugma sa Dios, may tungod sa gugma ni Kristo, makaingon jud ka, nga walay labaw, wala na'y makalabaw pa sa gugma ni Kristo. Iyahalang jud ang gugma ang pinaka the best, iyahalang gugma ang pinakanindot, ug even ang tibuok kalibutan, dili pwedeng ibaylo ikakumpara sa gugma ni Kristo nga ni kanato igsoon. Kaya yun siya, bisan tuod og dili kini masabtan sa hingpit, anong di man masabtan? Tungod kay aduna sa mga Kristohanon nga garbuso pod. Anong makaingon man ko garbuso? Tungod kay ginatudluan na sila may tungod sa grasya sa Dios, ebanghelyo sa grasya nga ikaw naluwas pinaagi sa grasya, nga ikaw mahimong balaan, mahimong matarong pinaagi sa gasa sa Dios. Apan ang uban mga tao tungod sa pagkagarbuso ay dili ingon ana ang pamaagi sa Ginoo. Dapat ako ang maningkamot, dapat ako ang maghago kay aron ako mahingpit, aron ako mahimong matarong sa Dios, aron ako maluwas, aron ako mahimong dato, aron ako mahimong buutan igsoon. Ingon ang pulong sa Ginoo. Hinaot pa nga masayran ninyo ang iyang gugma. Bisan tuod og dili kini masabtan sa uban nganong di na masabtan. Tungod kini nakapokus ang ilang hunahuna og kasing-kasing sa balaod. Wala sila nakapokus ang ilang kasing-kasing hunahuna sa gibuhat ni Kristo, sa gibuhat ni Kristo dito ibabaw sa cross igsoon. Hallelujah. Aron kung unsa ang anaa sa Dios. Nganong gusto sa Ginoo mag-inampo ay ta? Nganong gusto sa Ginoo nga mugamot ta diha sa gugma ni Kristo aron kun mo ni sa katuyuan igsoon aron kun unsa ang anaa sa Dios manaasab kanimo. Gusto sa Ginoo nga kung unsa iyang nasinatian imo usab nga masinatian igsoon. Amen. Sa may naa sa Ginoo ang kadagaya, ang kalinaw, ang kalipay, ang pagkamatarong naa sa Ginoo. Ang tanang butang nga imong ginapangandoy nining kalibutan na naa sa iya, siya ang susi sa tanan igsoon. Amen? Praise God. Kung imo tan-awon diri igsoon, makita nato nga
sa atong pagkat-on daghan og mga pamaagi ang kalibutan. Usahay ang pamaagi sa kalibutan mo'y usa ka butang nga instead dalaon ka ngadto sa Ginoo, dalaon hinuon ka sa pikas. Pero ang kanang pagsabot nato igsoon, kanang pagkat-on nato mahitungod sa pulong sa Ginoo ug sa atong kinabuhi adlaw-adlaw, maayo man na siya, daghan man kag makatunan sa tanan natong pagkugi sa pagtuon. Tinuod nga makakaton ta pinaagi sa atong pagpaningkamot. Kung maningkamot ka, pastor, naningkamot man ko. Mawitaw ni eskwela ko, grabe akong pagtuon, naningkamot ko. Then nakakatuon ko. Taas kog naabot. Daghan kog nakita, daghan kog nabuhat tungod kay naningkamot ko. Yes. Tinuod na siya, makakatuon ta. Pero na ako'y gusto i-open sa inyo Exxon nga dili na to kalimtan nga ang tanan nga atong nakatunan isa lang ang tinubdan ni ining tanan. Tungod sa balahang Espiritu sa Dios nga niya kanato. Kung atong balikan ang ato ang foundation text diha sa Job 32:8-9, ingin siya. Apan ang tinuod, ang Espiritu sa makagagahom nga Dios nga naa diha sa tao mao ang nagahatag kaniya sa panabot. Kung ikaw anak sa Ginoo, naningkamot man ka nga mosabot, grabe man ang imong paghahago, grabe man imong pagbasa o mga libro, Biblia, mga dictionary, unsa pa na imong ginabasa diha. Siguro mayon ka nga, ako ning naabutan tungod kay naghago ko. Igsoon, pahinumduman lang tika. Kanang tanan nga imong nakabot karon, kanang tanan imong nakatunan karon, kanang tanan nga niabot sa imong kinabuhi, tugod na sa Espiritu sa makagagahom nga Dios. Kaya kung imong tan-an ang verse 9 siya, ang pagkatigulang dili garantiya nga ang usa ka tawo maalamon og nahibalo kung unsay husto. Kasagaran man gud sa istorya sa kalibutan karon. Kung mangayo mo og tambag adto mo sa mga idarana, adto mo sa mga tigulang tungod kay maalamon na sila, daghan na kay na sila kaalam mahitungod sa kinabuhi. Yes, kung mayong ka og makakaton ka, yes, makakaton ka sa ilaha, mahitungod sa kinabuhi nga mag-asawa, kinabuhi nga nag-inusara, kinabuhi nga gikan sa kapobrehon hangtod sa kadato, makagiya sila, maka-advise sila. Pero kanang tanan igsoon, tungod na sa balang Espiritu Santo sa Dios. And siya, dili garantiya nga ikaw tigulang na ka, maalam mo na ka. Daghan usab mga bata pa, apa nakasabot sa grasya sa Dios, maalamon sa mata sa Ginoo, sa mata sa tao. Daghan sa mga idaran na, mga tigulang na, pero kung imong pangutan-on, walay alamag, walay nahibaluan. Igsoon, kining tanan, tungod lang na sa gibuhat ni Jesus. Tungod lang na kay naay Dios nga naa nining kalibutan na naa nagpalibot, nagbantay sa tuwa nga iyang mga anak. Hinumdumi kanunay nga kanang balaang espiritu nga naghatag kanimo sa panabot o pagsabot, gitawag usab kana og espiritu ni Kristo. O kanang espiritu og Dios sa imong kinabuhi, dili na siya muundang sa pagbuhat og maayo hangtod nga mobalik si Kristo. Dili na siya muundang sa pagbuhat og maayo sa imong kinabuhi. Kanang espiritu igsoon, hangtod nga mobalik si Kristo, kanunay na siyang mubuhat og maayo. O kung unsa ang iyang gisugdan nga maayong buhat nga kanimo, iyahan ang padayunon hangtod mobalik si Kristo. Kay dinis kalibutan igsoon, sa pagkakaron, kung imong tan-awon, ang mga tao naglibog kinsa bagi hinungdan sa giyera sa Russia ug sa Ukraine. Daghan kay pandaot nga tungod sa Russia naggubot, pero wala ta kabalo kung kinsa bagid ang nagsugod niya ng tanan. Pero kung imong tan-awon sa Biblia igsoon, ang nagsugod niya ng tanan mao si Satanas. Siya lang gyud ang naghatag og kagubot sa kalibutan. Siya lang gyud ang ningitag pamaagi. Karon ang tao usab mahadlok, magkaroon og kahadlok o
mangita o pamaagi para sa ilang kaugalingon. Apan kanimo ikaw igsoon o kanako, kita nga mga anak sa Ginoo, atong hawiran kanunay ang saad sa Ginoo, na dili ka pasagdan sa Ginoo, dili ka biyaan sa Ginoo. Siguro moingon ka, unsaon na lang kung ang gasolina mo abot og 100, unsaon na lang kung ang gasolina mo abot og 200, asa man ko gipalit, may siguro mo baktas na lang ko, mo bike na lang ko, kay dili na ko mopalit og gasolina. Igsoon, bisan pag moabot og 1,000 ang litro sa gasolina, kung naa kay Dios, hinumdumi kanunay nga dili ka pasagdan sa Ginoo. Kung unsa tong maayong buhat imong na-experience kaniadto ug hangtod sa mobalik si Kristo, magpadayon na siya o padayonon na ni Ginoong Hesus. Ang Pilipos 1:6 nagaingon, yan siya, nasiguro ko nga ang maayong buhat nga gisugdan sa Dios diha kaninyo padayonon gayod niya hangtod sa adlaw nga mobalik si Kristo Hesus. Bisan unsay mahitabo sa kalibutan igsoon, bisan unsay mahitabo sa dagan sa imong palibot, bisan unsay nahitabo karon, ning labay naman ang COVID, ang tibuok kalibutan nga pandemic, karon giyera na, ning taas na mga palaliton. Yes, mahitabo na siya. Pero igsoon, ang pulong sa Ginoo naghatag sa imong paglaom o kasiguruhan nga dili undangon sa Dios ang iyang gibuhat nga maayo nga iyang gisugdan diha sa imong kinabuhi. Kung naay maayong butang nga nakikahitabo sa imong igsoon, dili pa na mao. Naapay dako nga pagabuhatan ang Dios sa imong kinabuhi. Amen. Manigsoon, sa karon nga panahon, wala gid tay laing nga madangpan, wala tay laing maduulan kun dili ang atong buhi nga Dios lang gyud. Tungod kay siya ang mas nasayod sa tanan, siya ang nasayod sa imong kinabuhi, ang dagan sa atong kinabuhi, siya ang nasayod igsoon sa kung unsa ang umaabot, sa kung unsa ang mahitabo, sa kung unsa ang padulngan sa imong kinabuhi. Naay mga problema, kabalaka, ayaw kahadlok, kay naa ang Dios mupadayon sa pagbuhat ug maayo nga na sa imong kinabuhi. Amen? Praise God. Are we blessed? Hallelujah. Thank you, Jesus. Umagampot sa pulong igsoon. Salamat, Amahan, sa imong pagkamaayo. Salamat, Lord, sa imong pulong karong gabi una. Ay imong ginapadayag ganhi kanamo. Salamat, God, nga imo tong panalinginan, imo tong silyuhan nga dili ka to mahilabtan sa among kaaway. Ug salamat, Lord, magamit namo to sa mong pag-alagad ng kalibutan na nga nagapaabot sa mong pagbalik, Lord Jesus. Kining tanan ang mong bayaw ang pagpasalamat nga na kanimo. In Jesus' name. Amen o amen. Magapadayon tayo so ato sa ato ang communion. Okay? And sa atong ready, ibayan nato ang bread. Sa gabi nga gibuhian si Jesus mikuha sa tinapay ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kini gipikas-pikas ug iyang gihatag sa matino na nagmayon siya. Kini nga pan nga nagsimbolo sa akong lawas nga may nag-anto sa sakripisyo alang kaninyong buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat, Lord, sa imong lawas nga imong gisakripisyo, gihalad dito ibabaw sa cross more than 2,000 years ago, so that by your stripes we are healed. Salamat, Lord. And kasi mong pulong kung unsa ka karon, mausap kami in 1 John 4:17. Nagpuyo ka nga walay kahadlok sa balatian, so are we in this world. Nagpuyo ka diha sa kadagaya, so are we in this world. Nagpuyo ka diha sa pagkamatarong, so are we in this world. Nagpuyo ka sa kalipay, so are we in this world. Lord, salamat, Lord, sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' name, let us eat the bread and symbolize the body of Christ. Ibayo na to ang kupa. Sa sama gabi nga gabi sa Jesus may kuha sa kupa ug nagpasalamat siya sa Dios ug iya kining gihatag siya mga tinunan ug mingon siya. Kini nga kupa nga nagsimbolo sa akong dugo nga may nagdala sa bag-o nga kubaynanting nga walay katapusan. Buhata kini alang sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon sa matag inom ninyo niini, inyong gibantala ang kamatayon ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat, Lord, sa imong dugo. Ang dugo nga magiula dito sa cross sa Kalbaryo na nagpapas sa tanan ng mga sala.
gikan sa among pagkabata karon ug hangtod sa mobalik ka. Dugo nga naghimo ka namong angayan nga makadawat sa panalangin. Dugo nga nagmatarong ka namo ug nagbalaan ka namo ug naghimo ka namong angayan nga makasulod sa gingharian sa langit. Ug diha sa imong dugo, Lord Jesus, nagadagayday ang mga kaayuhan ug mga panalangin alang sa mga katawhan. That's why karong gabi una amo kanang gina-claim, ginadeklara sa among kinabuhi. Kung unsa kana nga makaayuhan mga panalangin, amo nang masinatian sa matag usa namo ka kinabuhi. We honor you, Lord Jesus, in Jesus' name. Let's drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, God. Salamat, Lord, sa kalampusan sa maong buluhaton karong gabi una. Salamat, Lord, sa mga katawhan nga ikaw ang nakig-uban, ikaw ang nakapanalangin. Salamat, Lord, sa paggiya sa matag usa na nakikinabuhi, Ginoo. Salamat, Lord, sa source of income sa mga katawhan, Lord, gikan sa trabaho, negosyo, mga projects, Lord, o mga kaumahan, kahayupan. Salamat, Lord, sa pagpanalangin. Salamat, Lord, sa pagtabang. Salamat, Lord, sa pag-aristo nimo sa tanang buhat sa kaaway, dili makapanghilabot sa tanang source of income sa mga katawhan, Father. Salamat, Lord, ang pamilya sa inyo, Covenant in Christ, kung mga panalangin, uban sa kinabuhi ni Pastor ni Rod Gatson. Salamat, God, nga ikaw kanunay ang nagalig-on kanila, ikaw kanunay ang nagatabang kanila, ikaw kanunay ang giya kanila alang sa kalambuan sa pamilya sa inyo, Covenant in Christ. Salamat, Ginoo, ang amo panghunahuna o katuyuan, Ginoo, managsama alang sa kalambuan sa pamilya sa inyo, Covenant in Christ. Salamat, Lord, sa kinabuhi, uban, Lord, sa mga kaigsuunan gikan sa mga kabataan hangtod sa mga hamtong. Salamat sa imong paglig-on kanila, even Father, sa mga katawhan na kinahanglan sa imong pagbisita. Salamat sa imong pagbisita, sa imong pag-comfort kanila. Salamat, Lord, sa mga katawhan na kinahanglan sa imong kaayuhan. Lord, salamat, Lord, that by your stripes, Lord, they are completely healed. Salamat, Lord, sa mga katawhan na kinahanglan of provision, Lord, financial, physical, material, and spiritual. Salamat, Lord, sa imong pag-provide ni anang tanan, Ginoo. Salamat, Father, even Lord, among ginuduol nga kanimo, God, ang naso sa Israel, Lord, we declare blessing, shalom, salvation, God, sa mong nasod, Father. Even Lord, ang nasod sa Pilipinas, Lord, ang nagdumala sa mong nasod, Lord, our President, God, ang tanang nagdumala na ini, Ginoo. I pray ang pagkamatarong, Lord, may magahari sila makasing-kasing unang huna, God. Even our President, Lord, salamat, Lord, sa kaluwasan. Salamat, Lord, sa mong protection, sa mong paghiya sa iya. Even our Mayor here in Davao, Father, salamat, Lord, sa kaluwasan, Lord, sa tanang nagdumala sa mong nasod, Ginoo, ang pagkamatarong, Lord, may magahari ka ang kaluwasan, Father. I declare, God, that Philippines is for Christ. Salamat, Ginoo. Even Lord, this coming election, Father, salamat, Lord, kung magahanay sa tanan. Ikaw, Lord, magapanalangin sa tanan. Lord, ikaw magagiya sa kasing-kasing unang-una sa tao, Ginoo, nga ang angayan lamang nilang butuhan is katong imong ibutang, Ginoo, nga amoy mo dumala sa mong nasod, Ginoo, tungod kay ikaw ang mas nasayod kung kinsa ang angayan, o adunay kasing-kasing o adunay mga plano alang sa kaayuhan sa nasod sa Pilipinas, Ginoo, alang sa mga katawhan, Ginoo. Salamat, Father, niining tanan. Salamat sa kinabuhi, Lord. Salamat, God, sa imong gugmang wala po paglubad, Father, even Lord, sa mga kaigsuunan, sa mong gidikanon pagkumangkon bayaw, sa mong gangan, Ginoo, even Lord, si Papa Ernesto, Father, salamat nga ikaw nagaayo gikan sa pinaakan sa bitin, o wala gyud nakadaog ang kaaway, Ginoo, tungod kay Lord, imo siyang pinangga ug imo siyang gimahal. O salamat, Ginoo, sa imong pagprotekta sa iya, pagpanalangin o basta po pamilya. Even Lord, this family nga mag-trust ako. Salamat, Lord, sa imong pagpanalangin. Salamat, Lord, sa kinabuhi. Salamat, Lord, sa tanang butang nga magibuhat sa imong kinabuhi, Father. O karon ang Dios magapanalangin kaninyo. Ang Dios magasapong kaninyo gikan sa mga buhat sa kaaway. Ang Dios magaprotekta kaninyo, makig-uban kaninyo, ug ang kalipay, o ang dungog, o ang himaya, gahom, alang lamang kanimo, Lord Jesus, gikan karon ug hangtod sa walay katapusan, ug ang tanang anak sa Dios moingon og amen o amen. Praise God. Hallelujah. Salamat, mga igsoon, sa higayon nga inyong gihatag, higayon o panahon nga mamati sa pulong sa Dios, o mudayeg sa tong buhig nga Dios, o magkita-kita na sabta ug maadlaw, alas 9:30 sa buntag alang sa atong church gathering, mga igsoon. Bye bye. God bless. Shalom.